Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Inom tayo gamay bro. Okay, gamay na tao din sa restaurant ni hotel. Sa kwarto na tingali bro, aron magkasulti tag maayo. Oh, okay. Pagod din lang ko pila ka botilya. Aron may inom-inom tas ang tabag sulti. Okay bro, sige, kana. Bro, kanang babaeng mubo nga padung mo sa din sa hotel. Ha? Familiar ko kayong kao niya bro nga gisulo bro. Ha? Familiar kay nako. Sa may naas ka? Hain ba? Kana bang? Oh, uy, Oh, uy bro. Sila akong gingon mo. Nililis yung kwarto ng hotel. Di mga kanang bubo nga babae. Mo man ang gikabugdok ni Hart. ang iyang kao lagi bro. Wa ka ba'y nahinumduman? Ang kao? Siya ro wa kay nahinumduman. Ha? Malingaw jud sa mga tao kutob sa atong magian bayot. Ako gitutukan og maayo tanawa oh. Amo din ni hahahay ka. Oo. Uy, yes. Huwag ang naong nilantanan, klaro kayo na ibong. Huwag nagapangutana kung napapagkas may panghuna-huna. Gabi sa gwa init, nagkao, magagdago kayo. Hilom bayot. Ni puti noon kasad. Hilom dragi, hilom. Di kasang mulaban ako da. Unya, be, di ko ngayon. Ngayon, uy, maragi kang tamtak sana, day. Unsa? Inom na kang tamtax? Kanay mong kao ba? Murag os tamtax. Lami, kay kang tisdon, aram, mapuok. Parusun ti karon hilom na bayot. Kailan kang tisdon? Kisang nas tisdon? Munsa na tisdon? Kisa lagi Gamit na. kinagawa ni mo, no? Nakatilaw ka? Unsa? Sa kong kao. Imong ka Gamit, lagi. ako mo yung lami. Gamit kinagawa ni mo. Nabungol. Gamit kinagpangilad. Hilom bayot ha? Naglagot na ko nimo ha? Naglagot na ko. Madunggan garik taglaing tao na. Sa may lay makaduho na to. Kita naman duha din ni. Suod ni, mabugdaw nga lawak. Ay, naihop man. Ano ka? Bayot. Unsa may akong buhaton, oy? Maluoy ba akong magunahuna ni T. Elvira karon sa carbon? Sure gyud ko nagkapuliki na gyud ron siya sa carbon. Siguro nagkapuliki kito ron. Tapay magkauban na to nga sila si Ray o si Edward. As kaunta pula na mga tauhan na mong desisyon na diha. Da, oy. Ay daw diha. Ay pagduduha. Sabad Buhatan lang ang gusto ni Ilby nga mag-public apology ka. Kay mo ka na ang gusto sa imong nasadaan ni Bros Reyes. Ay, sasambot lang, oy. Di gyud ako kaya, bayot. Di gyud ako kaya nga masuko na ako akong man of my dreams. Ikamatay gyud na ako, bayot. Day. Kay kaday. Naglagot na sabi ako ikunin mo. Unsa may mahitabo, be? Kung mahibaw siyang ako to ang nagpahunong silang kasal. Di ka ako mapatay sa kong crush, ha? Ang ila? Anak yun. Unsa? Mapatay yun ka. Dili, oy. Patay ba, oy? Di na niya buhaton, oy. Nayabag siya. Siyang kasikat, kung kayo nila, mapatay siya tao. Muram no kag di tao. Nanasad Di, ka. ay, di kapat yun na. Kasiguro ko yan. Di, gina niya mabuhat. Pero, Pero unsa bayot? mahimong ipapatay ka niya. Unsa? Okay ra. Okay ra? Di man kanya pat yun, pero ipapatay ka. Mahimong magsul siya tao, or mapatay niya ni mo. Aron dili maun sa inyang dungog. Magbaya siya hired killer. Gihadlok naman hinuon ko ni mo anang kaayo bayot, oy. Hadlok, tinahadlok. Mo, ayagog tuos kong kusulti, oy. Ay, Talatala ako bayot yung man ko. kabayot, Ay, tuo na. Ko, ay tuos kong kabayot. Sa una-unas bayot, ay tuo. Ako nang una-una. Nga basin ba? Lahi mamig una-una sa gwapo nga si Bruce. Basin, purely
public apology lang yun ang iyang gusto aron paglimpyo siyang dungog sa mga tao, sa nahitabo, sa pamilya. Labas tanan siyang pagpangasawon nun. Kaya labi siguro, nag-away mo itong mayroon sila o sa iyang pangasawon nun. Di pala gitigil na manggawas ug balik, bro. Kay pag-up ko nang nanood. Tugkaya sa dahil nila mong gawas eh. Gusto na kong makitaan sa pag-usab bro. Kay abi nimo, siya gid lagi to bro. Mao lagi tong kao ah. Ah? Mao lagi to. Katong kao ba nga Daghan igsul din, parehas ka kao, ana, bro. Ay sus, mao lagi to bro. Pero, tayo pa. Ang babae bro ba? Oh, Katong babae ba? nga naman. Na, mapatay gina ko siya. Sa? Mao na bro, mapatay na ko siya. Kung siya manggani gihapong babayhana, ang kanunay nga magsamok-samok nako. Ang giingon nimong stalker nako nga nang lawgaw sa akong kasal. Mapatay gina ko siya bro. Patoo ka, di ba? Naibaw ko, init kay kag-uwa karon tungkol sa nitabo. Ay, pada, ana. Magkasalan ka, ana. Dana sa kwarto na. Ato ta magsulti dito. Dili bro, dili. Areta dili. Siguroon ko ni bro, siguroon ko ni. Dili, kuyugi ko. Tuktukon ko ng ilang kwarto nga giukupahan. Kay gusto ko makigsulti atong bayana. Unsa? Bayot. Ay, may bayot ha. Ako bayot na ko, no? Kisam di ilain, Ay, uy. ay, ko sa muka. Pwede ba, please, matugtag sa iyo. Giduka yung kumayo kay nabusog ko. Ay, nagbinaboy naman ko ani. Eh, guba diet na ko ani. Paminawa sa lagi ko, bayot. Maligid to! Montong kitambag na ko nimo. Parehas may guna-una ni Day LV. Take it or leave it. Good night. Tay sa bayot. Ay sa gatog. Bayot. Uy. Bayot, may nanuktok. Uy. Kuasa ng unlan ba? Kuasa ng unlan yung gitabo ni mo sa mundunggan. Nato, nata. Paminaw sa agong. Ano man, oy? May nanuktok lagi. Ang damdaig may nanuktok di ay. Karon pa ka magkasuway nga may nanuktok og bultahan? Di ba kanang kuan? Ni ang magpunta sa hotel. Anda? Kana kay nanuktok la. Abli. Ha? Ikaw lay abli ba yun? Kapoy nag-iibangon. Ikaw li abli. Ha? Ako? Ang pamaginsa. Kitang duwa naman din eh. Nag-abli dito. Basi pa rumboy natin sa hotel, may tuyo na nato. Niyan ako sa may pultahan. Daoy, nisamot man ang akong kulba, oy. Ngano man ni? Bayot, ikaw lagi abli. Huwag yun man ang baling ang bayot ay. Bayot, oy! Di ba? Abli, nalihag. Kapoy ni mo. Bahala na lang ni, oy. Mayong gabi diha, day Carla. Dinsyo? Nya ko'y daday para nimo. Kisod nig basket pero di na gyud nibuwak ha. Protas na ni. Dawata dayo. Wa ka kauyon day. Presko pa ning tanday. Sa ako gining mga kailas karbon ako palita. Dayon akong gisod aning basket. Nya say gipada si Ma'am Elvira nga mga sinina nga inyong ilisan. Ug niya say pagkaon day. Jo, ikaw may gidan sa mana. Kawan ko na, be. Hilom niya ang ila, oy. Abtik ka lang gid og kaunda. Ayun dong, insyo, dili. Tanawara? Come to mama, dudong. Oh, uy. Padayon na natin, Carla, oy. Bro, nganong gipugnan mo ko nimo eh? Bro. Huminahon ka. Relax. Huwag kang padalos-dalos. Tarong nga ragugog sulti bro. Bitaw. Sige, kingon ko na. Relax. Ayaw pagdali-dali. Init pa ba karon ang balita bayan sa natabo sa inyong kasal? Nipon ang panimuglaing isyo. Di pa kita sure nga mao kita siya mabayan na. Pero ang imong una mapatay ng kagtao. Wa kay ebidensya sa imong akusasyon, bro. Pero bro, ang kao lagi. Kana lang, tao lang. Ang kao mo'y patya. Ayaw ang tao. Sige, kaingon ko na, daghang parehas og porma atong kao ah. Pero laing gid ang kuba na ako bro nga nakakita atong kao ah. Ako ba lagi?
Tungod lagi. lagi kay parehas og porma. Oo, lagi. Ito nga parehag porma. Oo. Natural lang na, bro. Kay sa imong gusto mailhan ang babae nga nagsabok sa inyong kasal ni Hart, muna. Pero bro, gusto lagi ko makikita pag-usab sa kao. Okay. Ang kaor kay gusto nimo makitaan. Okay. Mauni atong buhaton. Ay mo pagpadagan ng sulti niya ay? Gusto niya mong tanong, kusga. Kay buta ako mga mata sa inyong buhaton. Bungol akong donggan sa inyong panagsultihan. Bulot! O Lakaw na, na, uy! bulot! Lakaw na, uy! Kay mga tug na, mi. Hoy! Wala ka yun nga ibisitahan ka diha ni Dinsyo de Carla? Wa magog ko'y sakit nga angay nimong bisitahon, God. Masakit to na day ang angay bisitahon day. Di man tingali. Ang kadiyot, si T. Elvira. Hello, te? Naana ba si Densyo diha, Carla? Oh, di ana, te. Maigi pa da ako alang sa inyong panihapon. Sayo ra ba ming nanihapon sa gawas, te? Ha? Nanggawas mo sa hotel? Oo, te, pero nagkaw man ko sa dako na kong kao, te. Aron way makailan ako? O mao ba? Unya, okay lang mo diha sa hotel? Okay raman, te. Unsa man? Nagkahuna-huna ka na ba, ha, Carla? Ate, kanang... Basta, sultihi lang dayon ko kung unsa may imong desisyon. Di ara ba si Santo Tano dire? Ha? Nagpangutana na sa bahay nimo. Aha? Kay gisugo kuno siya sa mga pulis sa pagpaniid nimo. Unsa? Hala, sige, okay. Pero ayaw ka balaka. Kami na sa isto yung bahala ni Ening Santo. O sige na, Carla. Kay daghan ang nangukay. Apila ko okay, Sige, te. Bye na. Okay, oy, Santo. Istoy. Okay ra kuno sila sa ilang bakasyon. Og okay ra ang accommodation sa hotel nga ilang gistayhan. Hoy, Santo Tanod, nakadungog ka? Ayaw, pitok-pitok ka na yung mga mata diha. Nagbakasyon lagi sila si Day Carla, tuwa sa Boracay. Nagpahayahay, oh yeah! Malita, gini mo. Ay, kipalayas mo gini mo sa Dinsyo. Nagtinarom yatong tawag, pamisita ni mo. Ang intercom ng hotel. Tubaga, kay mayroon ko pagkapailuna diri. Tubaga. Yes? Pagawas mas yung kwarto. May sunog. Ha? Sunog? Ang ila may sunog. Ang ila magawas sa ning hotel. Ang ila! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!